Dili dili pa butangan ni siya kanang deep kandal. Makaagi lang mo to dira. Dili makaagi oi. Kini siya butangan ni dini kuan. Butangan ni dini og kanay unsa kanan ni? Drainage. Butangan ni drainage kay aron dili mabara kay mabaraman diha o. Kana diha. Ang ini siya butangan og drainage. Kay dili naman makagawas ang tubig. Sa to pa ako na ay drainage ani dili sa dapit sa kalsada ilahos dito hindi ni dapita butangan ni dini upuan. Kana siya dia ubutangan siya drainage nga lahos gidire. Lahos gidire ang drainage. Kini drainage butangan ni dinhi drainage nga mulahos gidire. Mulahos gidire. Kay og nay drainage nga mulahos dire, makalusot naman. Dito lawmon na gyud og maayo ang drainage dito. Mulusot na dito ang tubig. Kinaaman dire ko an murag silbing ang kani-kani laumon diri ang kanal ang drainage laumon para nga dili siya makuan dili siya ma bara kay daghaman diri ang dagkong bahay kaya dapita dito daghaman kay right of way daghaman kay ang dagkong bahay dito sa Luyo ya kini dini dili na ni siya dini mag suck up ang mga tubig kay butang man dito og drainage ito isubay sa kanang karsada isubay sa karsada ang drainage kay lawmon lang gid og maayo para nga kini tubig dinhi dili na siya magstack up kay na may dagkong bahay sa likod dagko kay bahay sa likod niya ang kini dinhi mahimo man ni dinhing sapa mahimo na sa Pacific Ocean butangan og kuan drainage dito katong dapit sa krasada long jud pay kasaunahan dito na may kuan na may kanang mudawat nga imburnal na may imburnal dito sa unahan kay sayang kay mga balay dinhi daghang mga bayang dagko dinhi sa sakop daghang salamat panawagan sa DPWH nga magprojekan kini dinhi sa Purok Bangus Barangay na Ilon, Bogo City. Thank you so much.